letter sender sa pagkakaroon. Yes, looy kay Ate Gino. Kung sa imong huna-huna karon kung sa imo ang asawa ni Henry, Mhm. unsa may imong buhaton? Kung ako ang asawa, Ate Will, Yes. pananglitan Oo. man kintahay no na nabuhat na ako naging ana ako ang asawa unya makita na ko ang ako nga bana nga nagpabilin nga ligon og nakasugakod despite loyo man sa akong pagtalikod sa iya siguro mawili gyud ko Ate Will. Mo Wow. feel gyud kog kawili pero ang pangutana na wala naa pa ba ka kuya dagway kaatubang balik sa iya og sa iyong no? pamilya. Correct. Mao na din na. Ate Gino. So, unsa pa imong ika-sultik ni Henry karon ning hapon no Ate Gino? Yes. No, aron Oo, no, malamdagan muraga- siya no. Mm-mm. Kay matinawan daw siya kay naglibog siya karon sa iyang kanang hunahuna kung kinsay iyang iyabang desisyon or desisyon ba sa lain nga daghan ba naghungihong sa iya, daghan naghulhog-hulhog. So mga suggestion lang yun pero ang matuman ang iya man jud no. Oo, gyud, O, Ate sige Will. Ate Jen ato pamation ang naa sa una karon. Mao day giingon no nga bisag unsaon gyud naa gyud may istorya ang ubang tawo sa imuha pero maulagi nang kuan magkaunsa-unsa ang kalibutan magkaunsa-unsa ang mga istorya sa palibot ang matuman gyud ang imong desisyon ma-better man or ma-worse ang imong desisyon pag kung imo na kinahanglan gyud pod nimo nga barugan. Well actually para sa ako mauni kasagaran gyud no nga kanang rason kanang rason o nganong naay o resulta kanang mga murag instant ra gani nga mga relationship kanang bag-o lang mo nagkailhan ay salig na kadayon bisan pa man gani Ati Will og dugay na mo nga kanang naa sa relasyon naa pa man gani gihapoy mga instances nga kuan kanang nag-try door gihapon Yes, bisan og matingala na lang ang taong nganong naing adto man to nga sa kadugay nila so dili pod gihapon nato maingon nga basihan gyud ang kataas sa relasyon ang kuan na ana is kung unsa ka lig-on or unsa ka matinud-anon ang tawo sa imong atubangan sa para sa ako manggod no murag na misinterpret lang niya ang kamaayo sa kaning iyang napakaslan nga si Erin tungod kay primero nila nga pag-meet up maayo man ang dagan sa conversation and then naglast long ang ilang relationship pero dili kakagarantiya nga kung unsay gipakita or pagtratar sa iyaha is maugyod to siya kaya kuan man long distance man sila so maunay maunay usag yun nga kinahanglan natong makatunan labi na sa mga pausbong pa nga mga relationship ingon pa nga kinahanglan gyud dili masingon nga magmadudahon ta or unsa ba pero kinahanglan pod kabalotang dipinsahan ang atong kaugalingon nga dili lang ta mo tuo diha dayon sa kung unsay gipakita sa imuha ingon pa mag background check Ati Will or mag-undercover. Yes, oo. Kay BI. Oo, kaya dili baya pod lalim nga ang imong pagbati ang masakripisyo kay okay ra kung ka anang medyo ingon pa sanay na ka or naanad na ka og ingana nga naay mga breakup or mga betrayal ba kay medyo kaya-kaya na nimo i-handle sa imong kaugalingon nga dili na ka kinahanglan nga magmusdong or magluksa pa for how many months or even years man gani sa uban no kay naa na kay lagi experience kabalo na kaunsaon nimo pag anam pag recover imong kaugalingon pero para sa mga kuan first timer Ati Willa kana gyud medyo lisod gyud na i-handle labi totally gyud ang pagsalig ninyo sa inyong karelasyon 100% ingon pa so sakit and especially sa ingani nga kahimtang no nga committed na gyud sila legally committed kay kuan gud kasado gud sila na ay mga bata nga masakripisyo ug karon imbis kay naka-move on na siya naanaon ta siya nakit-an nga pwedeng ikapuli sa iyang asawa maglisod na pod siya kay syempre from 8 years nga sila before pa nagsunod kay di ba tulo man to Ati Will ang mga nagsunod ang mga nagsunod medyo younger pa na sila siguro sa eldest sa magulangi labi nag-apil-apil na pod og relationship no dili nata maglisod pag-explain or pagpasabot nganong naing-ana ang kahimtang nganong nag-separate sila no pero sa mga bata normal gyud na sir
kinsa ni nga Henry. Oo, normal gyud Sir Henry nga ang mga bata mas mo prefer sa nga makigbalik ka sa ilang nga mama kay maumay gyud ingon pa kadugo nila. Ang ilang manggong hunahuna ana is mabuo sila pero beyond that wala sila kabalo sa unsay rason kung nganong naing-ana ang sitwasyon. So dili Yes, dili nimo madali pod pagpasabot sa mga bata ang kahimtang. So para sa ako sa pagkakaroon no ikuan na lang siguro i-handle na lang siguro nimo nga ing-ana single matawag naman gyud ka nga single parent kay wala naman kay kaabag, wala naman Yes, kay kay taud-taud katambayayong. naman sila nagbulag nga. Wala naman kay katambayayong nagpadako sa imong mga anak. Pero actually naaman kay parents og mga kuan tano kalumunan nga pwede pod maka makaalalay sa pag-atiman sa imong mga anak sa paggabay pero sa pagkakaroon no siguro kung kuan nakig-relation na ka sa kanang imong ingon panakit nimo imong bago nga love interest mas maayo siguro Sir Henry nga ipasabot nimo sa iyaha nga dili pod dali-dali kay bisan pa man og nga mo file ati will og annulment diba dili pod siya dali mo agi pod gihapon ang proseso og mo take pag yun gihapon og time. Pero sa iyang part ati nga kung anak ka commit ang iyang asawa og adultery, dali ra kaayo na siya. Dali ra kaayo Oo. pero kay wala man lagi pod siya plano nga mo pasaka og kaso di ba Yes, kay di siya kay gusto maapektuhan ang mga mapreso, bata. apektado mangod ang mga bata ate labi Oo. na maibot ang tamap. Yes, Wala kung, pa. kung mapreso yang asawa, so maluoy siya, apektado ang mga anak, no? Oo, pwede nimo siya ipaanal. Anal na lang. Oo, Oo. pwede ipaanal pero maulagi na dili pod dali sa part sa mga bata. Mas maayo siguro nga i-take sa ang time nga kanang kamo sa imong mga anak og ipasabot na lang nimo sa imong bag-ong kaplag nga dili siya dali kay kinahanglan man pud nimo i-consider ang feelings ang pagbati sa imong mga anak kay lisod man pud og i-push nimo nga mag-uban mo pero ang mga bata nimo puros pastidyo puros mahimo na silang murag rebellious sa inyong panagtipon which is dili pud siguro ninyo ikalipay di ba Ate Win? Yes, di po ka malipay nga. Pero masabot ang mga anak ate labi na makita kung nila. makita nila. O makita nila nga na sila nagtubo sa ila lula, wala sila sa ila inahan kay gibiyaan man gyud sila, gineglect man sila. So mapasabot siguro ang mga bata mapasabot apan dili nila dali dawaton. Dili siya Kay instant. ilang gusto nga mabuo pagbalik ang pamilya, no? Murag tagsara man siguro yung anak nga gusto nga kanang mabuo kuan ba separate ang ilang mama o ilang ginikanan apan mostly gusto gyud nga mabuo. Yes, bisan man gani og kanang ninghalin na sa laing kalibutan ang partner di ba? Dili gihapon ang mga anak mo sugot nga pulihan bisan pa og wala na gyud as in literal na nga wala. So dili siya dali Sir Henry na sa imo ang pinaka final decision pero para sa ako gyud no mas maayo nga i-gather sa nimo ang feeling sa imong mga anak ug mahinay-hinay nimo pagpasabot sa ilaha kung unsa gyud ang tinuod nga kahimtang. Kay sa panahon karon dili naman pud ingon nga lisod gyud pasabton ang mga bag-ong tubo kay sa ka-advance ba Ate Will no naa Yes. nay mga awareness ana sa ilahan Bisan nga ang nag-abot. mga bata nga mga 3 years old karon makabalo na sila na sila mga insights kung nga nag-away mo nga inana mga ati katingad apan reality na sa atong environment karon nga di na ta maglisod sa pagpasabot sa atong mga anak or mga bata kay advanced na sila. Yes, oo. And the other thing Ate Will is kuan siguro i-consider pod siguro gihapon bisan pa man og ilhan na niya o suweto ingon pa suhito na niya ang pamilya or kagikan sa kanang inyang bag-ong kaplag karon lahi man gyud na nga magtibo na mo kung kaya ba pod niya magpakainahan sa imong mga anak. Yes, kay naarabay kung ano nga pretending nga gusto nila nga ikaw ra ang iyahang higugmaon dili apil ang imong mga anak. So pangita jud og insakto nga babae nga kanang madawat niya ang imong Wow, gyud. kanang sitwasyon. Ang tinuoray nga sitwasyon nga naa kay mga anak and then kung siya dalaga so akseptahon niya ang tanan, dawaton niya and then i-love niya ang imong mga anak kay lisod pod nga ikaw ra ang iyahang i-love na ang imong mga anak dili. Siguro Ate Will pwede ipaanam-anam niya no. Bisag dili pa sila kasal kanang mga
outing ba o Yes, maglakaw sila sa ibanding, luwa o oo. para ma-check pod niya, ma-counter check niya kung dawat ba gyud or prepared ba gyud ng iyang bagong kaplag karon. magbanding sa Magpakainahan with- bisag dili iyang mga no, with the kaugalingong family, bugo. ang iyang mga anak ug ang kadtong iyahang kuan lover nga magkuyog ka makita man nimo maobserbahan Mao man gyud, nimo oo. kung unsa ang iyang treatment. Oo, sa gikaingon palagi nato sa mga previous nga episode no, be observant Sir Henry. So mo lang siguro to akong ikakuan karon sa iya Ate Will. Yes, salamat Ate Jen no hinaot nga adunay nakutloan si Sir Henry karon ning kahaponon. So according to study mga ate nga muday na karon nga pinaagi sa social media daghan ng mga dili lang ang Pilipinas mo'y na biktima ani kun dili ang entire world na ang nahitabo nga ang social media nakahimo gid siya nga cheating, no? Cheating isn't only the story of a few kanang family but it occurs na sa tibuok kalibutan nga trend na siya all over the world nga kanang hinungdan sa pag cheat o pagbulag sa mga magtiayon no nga yes kay dito naman makakita naman sila og Easy access o, naman access good. naman sila nga dali ra sila makakontak og mga partner so mo ni pamati no tanan mga ato listeners karon nga reasons why partners leave kanang mga magtiayon ba nganong mobiya ang imong partner mo na number 1 ate nag-ingon diri no according sa study nag-ingon nga your partner wasn't in love with you anymore. So, murag na igo sa atong letter sender karon. Nag-ingon diri nga this is one of the most common reasons people live in a relationship. You could argue that all long-term relationships should lose this spark by falling out of love. So, mo na karon. So, kung wala na siya nahigugma sa between partner ni ha malalaki man o babae kung wala na nahigugma so mo na isa na nga rason mo depart sa imo ha so mo to gingon bitaw sa asawa Yes. niya ni Erin nga wala na ko nahigugma sa imo. Oo, the question po, unsa man po'y mga hinungdan nga no nga mawad-an man, ma-fall out of love man ang tao. So mao na siguro usa pod siguro nga impluwensya lagi pod sa kaning sokmed nato karon no. Tungod kay kanang kasagaran man god is flexing. So Yes. ang kinahanglan pod nato nga ma-identify nga tanang naka-post din ha. Usually gyud majority gyud naka-post is para i-boost ang ilang kaugalingon. Wala man siguro lawit tawo nga moingon nga mo post para ma-down siya, di ba? So dili ta angay nga pailad kaya okay ra untag nag-post og ana kung magpadayon gyud nga ingana ti Will makabarog sa kaugalingon no. Dili kay nag-post po siya nga ingana nadanin na dayon ka without knowing gibiyaan nimo ang precious stone tungod dira sa ordinary nga bato, di ba? Yes. Pero naay kuan pod ana ate pangkop kung unsaon nga magkabalikan sila tungod ani nga rason no. Dili lang daw ta magpataas sa ato ego, heal your ego and your heart first and then see where you stand no. With kanang imong yung tan-aon ka maningkamot ka nga imong kanang ma-fight ba kana nga gibati kay tungod imong ibutang sa una-una nga minyo na kanang naminyo na mo. Kuan nimo i-fight nimo ang imong emotions. Dapat lagi Oo. tana. So number 2, your partner felt like you became more like a sibling than a partner. So katawanan natin no. Oo. Ako ning madunggan sa mga old age na no, kanang mga nag-edad na og more than nas mga 70s, 80s, di ba magseparate na Higdaan. nagkatulog o Oo. higdaan na miingon na dayon nga ay marag igsuon naman lang na ako akong partner. Oo, sobra ka anad na. Oo, naanad na. So, isa po dain na. So, may committed relationships and marriages, particularly those that starts at young age, turn from romantic to familiar. So, Ayun. gikan sa romantic mga na sa murag, imo na lang siyang igsuon. Nawala na ang romance, ang Yes. feeling of romance. Kung ako no, these are couples that grew up together and then grow apart. Husbands become brotherly and wives become sisterly. Aroy, murag masugot ka ani Ate Jane. Nawala na ang sparking on pa. Yes, no, mura na lang ko.
mura na lang nimo imong banog imong maguwang or imong manghod. Mura inana ba nga Murag feelings? Oo, murag igsuon na Oo, lang. oo. So number 3, your partner felt ignored and appreciated. So isa sabna nga Mhm. ato lang i-ignore imong wala na kay pakialam sa imong partner, wala kay kanimo gikumusta kung gigutom ba siya or unsa ing gibati karong adlaw, karong orasa or kuan ba unsay kanang bata mga atin no ate kuan lang Gagmay tanya. ra. Oo, Murag gagmay nga detalye. Gagmay nga butang pero nagkinahanglan gyapon ang asawa or bana og appreciation. Mhm. So kuan gyapon i-acknowledge gyapon unsa iyang mga achievement no, mga accomplishment as bana or asawa diha sa atong kuan relationship. So number 4, your partner meets someone else. Ayan. That's it. That's it. So this is often the most painful reason for a leaving. But it's also sometimes the easiest way to accept. Uy, nga naman kaha. The accept is so strong and clear when there is infidelity. So nakita niya, nakita gyud sa bana or asawa nga na ay rason nga nibiya siya sa imuha tungod kay nakakita siya og lain. Ayun. Unlike kuno opik reasons such as boredom or like compatibility. So lisod ay dawato nimo ang walay klaro nga rason nga nung gibiyaan ka, di ba? Kaysa naklaro gid nimo nga unsa to ang rason nga nibiya siya sa imo. So sa ato unahon natin no kung nibiya lang siya galit sa imo nga murag makuan sam ka Yes, no? oo. Question pod ka. Question Nga, imo na di ka gibiyaan makag-ahat. daghan pay pangutana Ate Oo, Will. So aside nga kung nakikakuan gyud ka nga tuan ni kuyog siya laing laki so o laing bae diha na kuan na mat answer ang imong mga question. Mhm. So diha di ay. So number 5. Your partner doesn't have anything in common with you anymore. So, this always seems like something that can be worked or on or fixed, but when two people live separate lives, they can eventually grow to apart. So, murag ka ng kuan ni siya, kanang dili mo magkauyon sa inyong mga prinsipyo. Mhm. Mm-mm. More like murag balik mo pagka strangers kay Yes, murag wala na mo nang kailhanay. Dili na sila magka kuan lain na siya gusto, lain na po kag gusto. Ang asawa lahi og tumong na ang bana lahi pog tumong. So magka inanay ni og kanang palayo sa usag-usa kani nga mga kaso. Madistansya gyud di ay. Murag pinaka-hard ko no ni nga kuan ang rason ate sa atong sa pagnagbulag sa magtiayon. Okay, murag di na gid sila makabalik o kana makabalikan ba tungod sa prinsipyo nga mga taas na kayo ilang mga ego. Yes, pero maulagi na Ate Will no. Unta para makuanan kanang ma-cope up or ma-prevent ang mga rason nga ingana understanding og communication gyud dapat. Yes, maginay number 1. So, coping with the end of relationship can be difficult on many levels, but there is no shame in seeking professional support or a therapist or a guidance counselor. So, kung may mga disagreement or mga kanang wala na pagsinabtanay so di mahadlok o maulaw sa pagpangayo og mga advices or mga kuan sa uban kay aron matambagan ta aron ma-save pa ang atong relasyon. Ayun. So sa dili pa nato ipadayon ang pagbasa sa atong mga comments ate ato sa pamati o kung sa atong Bible verse for the day gikan sa 1 Peter 1:23. Nag-ingon, being born again, not corruptible seed, but of incorruptible by the word of God, which liveth and undivided forever. So, nagpasabot kini nga, ang kana may ingon nga, born again. So, ang atong pagpakataw, pag-usab, nga gikan ta sa sala, naghimo na tagmaayo, may biya ta sa sala, og nagsunod na ta sa Ginoo. So kinahanglan nga ato usab kining pangayoon nga ang spirit sa Ginoo maghatag nato no magtanom sa atong kasing-kasing ug mo lambo nga mamahimo tang sumusunod niya. Dili ta kuan ati dili ta magpatintal sa mga buhat nga
kanang dili maayo og Buhat kalayawan. yes, og kuan bitaw ta magpagapos ta sa mga kalibutanon nga mga butang. Mhm. So kinahanglan be born again kuno magpakatawo ta pag-usab. So ato nang paningkamutan no nga bisan sa hinahinay lang makasunod na ta sa kuan sa Ginoo kanato no giawhag sa pagpakabuhi nga Kristohano. Si Ate Jean. O kini si Ate Will uban sa atong control nga si Enjoy